Kuha na, mo tabok ra ba ka no? Pantay, kanag yung sakto yung kuhan. Guna, Oh, may gabi na tong tanan sa masagihapon. Ano na sab kita sa pagmamati sa pulong sa Dios. Ako sa kanunay mahinaot nga kitang tanan nga namati karon. Mag-abli unta ang Dios sa tagsa-tagsa nato kasalabutan aron ang iyang balaan nga pulong makasulod kini sa atong hunahon ug aton ni siya masabtan. Gawa sana wala tay laing, wala tay mahimo. Kay bisan si Kristo nagaingon man kay kun wala ako wala gid kamoy arang mahimo. Mao na nga ang sa tanan natong ang gibuhaton sa mga espirituhanong butang kanang tanan gikan gina ni Kristo ug gikan sa Dios ug si Kristo ang gipadala dire sa kalibutan aron maghatag nato og salabutan. Mao na ang kamatuoran nga angayan natong mahibal-an ug masabtan. Mao na sa atong pagkinabuhi aning kalibutan na gipasabot sa kasulatan kay kita nasayod magyud nga wa gid tay kahibalo inana ang nahitabo nato. Pero tungod sa kamaayo sa Dios gisulat ang kasulatan aron kita matudloan. Tanan kumpleto na gikan sa sinugdanan Henesis ngari sa gipadayag. Kini tanan mao ni siya ang pagpasabot sa Dios, pagpahibalo mahitungod sa tao ug unsay katungdanan sa tao pagbuhat sa Dios. Diri sa sinugdanan gisaysay kay kung basahon nato ni ang daan nga kasabutan gikan diri daan ngadto sa katapusan nga libro diri sa Malakias, may katapusan ang balaod nga gihatag atong mga Israelita na. Muni kung atong basahon na siya mga kasaysayan ug ang ato ang makita dito kanang mga propesya ug ang katumanan mao ning sa bag-o nga kasabutan na mao na si Kristo. Mao na sa atong pagkinabuhi gipasabot sa kasulatan nga kita wala tay paglaom ug walay Dios. Kita nga mga hintil kaya wala man tay labot sa kasabutan nga gibuhat sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Muna nga karon kitang mga hintil nga dili Hudiyo makaambit na sa himaya sa Dios tungod sa dugo ni Kristo. O naghiusa na tatanan. Ug mo ni angayan nato nga lauban sa hingpit nga nakabaton kitag paglaom tungod sa dugo ni Kristo. Ini lang ang akong ikasulti. Ang daan nga kasabutan ila lang to sa mga Hudiyo, sa mga Israelita. O pagbuhat sa bag-ong kasabutan, diha na nalakip na ang tanang tao. Giabrihan sa Dios. Gibungkag ni ang kasabutan, wala tong balaod, gihimong walay pili. Pero kung makita na to diri ang balaod na magpakita gihapon nga ang mga tao nga nailalom sa balaod. Ang ipasabot ana nga wala na ang balaod katapusan ang balaod. Si Kristo ang katapusan sa balaod. Kaysa wala pa moabot ang pagtuo na bilanggo kita sa balaod. Apan karon nga ani ana ang pagtuo ang balaod dili na moy nagdumala ka nato. Ang buot ipasabot ana. Ang tanan nga nakadawat o nagatuo mo na dili na ang balaod mo'y nagdumala. Tungod kay gawas naman sa balaod. Kay si Kristo mo ang katapusan sa balaod o nahiusa ta sa dugo ni Kristo o mo na naata sa bag-ong kasabutan na lakip ta pinaagi sa pagtuo. Pero ang wala masakop sa pagtuo mo na ilalom gihapon sila sa balaod. Sama sa ilang mga buhat para anang pagsimba og Dios na amo na diri dili. Sukad pa na sa sinugdanan. Mo na siya ilalom na siya sa balaod. Mo na ang mga tao nga kalibutanon. Gipasabot diri na siya tanan. Pero ang mga katawhan sa Dios nga kining nahimong mga espirituhanon nga nahimong gianag pag-usab pinaagi sa buhi nga pulong sa Dios nga mao'y nagmatarong sa tao kadtong tanan nga mudawat magawas na ka sa balaod. Mao nay kamatuoran nga gipasabot sa kasulatan nga dili na ilalom sa balaod. Ang tawo nga namatarong na espirituhanon
Wala na mga buhat nga masupak sa bisan unsang balaod. Kay gimatarong naman sa Dios. Gihimo namang mga anak sa Dios. Kung nasayod ta nga ang mga anak sa Dios, dili na magpakasala tungod kay ang Dios iya namang amahan. Mao na ang gipadayag sa kasulatan nga hingpit na tong dawaton og tuhuan. Pero kung dili ta mo dawat sa maayong balita, kining mensahe sa misangyo sa mga apostoles, dili ta masakop ani og dili ta maespirituhanon, dili ta masakop sa mga Kristohanon, mao na magpabili na sa balaod. Kaya ang ipasabot ri ang tanan kay si Abraham ang ato ang amahan, espirituhanong amahan. Kunya nadawat ni Abraham ang pagkamatarong tungod sa iyang pagtuo. O mao po nakita nga tanan nga mudawat ta sa ebanghelyo, mutuo ta bahin ni Kristo, mao po ta nga gihimo tang matarong. O gawas na ta sa balaod. Kay ang nahimo ng anak sa Dios dili naman magpadayon sa pagpakasala tungod kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios, ang anak sa tao, ug dili makahimo kaniya og dautan ang yawa. Unsa man ang mabuhat sa yawa nga dautan ngadto sa mga tao, kanang pagpanglimbong, malimbungan. Tungod kay ang yawa gilabay man diri sa yuta uban sa iyang mga manulunda ug mao na maglimbong sa katawhan. Mo na kung ang tao do na kay pagtuo, mo na makasabot ka sa kasulatan o makita nimo, masinati nimo ang kamaayo sa Dios. Mo na kay gihiusa na mata ng Kristo. Kadto na mausa ta ni Kristo, wala ni kalainan Hudiyo o dili Hudiyo, kay niusa naman ta ngadto ni Kristo. Ang kadto lang nahiusa. Pero hinumduman lang nato ang kasulatan nagasulti nga dili ang tanan mo dawat sa maayong balita. Mo na nga ang kasulatan nagpasabot diri sa tanan nga nagsupak ug kinsa na ang nagsupak. Gipasabot diri kung kinsa na ang nagsupak. Kanang gitawag og protestante. Ang kahulugan sa protestante nagsupak, magsusupak. Muna tanaw nimo kung kinsa ang nagsupak aning kasulatan. Kay kanang gitawag og protestante diri naman sa kalibutan. Sa usa ka parte na siya nga dunay nagtuo nga tinuod ug ang dili mo sunod gitawag og protestante. Pero para ka masayod sa hingpit, susiha ang kasulatan. Tudluan ka, makat-on ka, masayod ka sa kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag og kagawasan. Mao na ang mapaabot o madawat sa tao. Ang tanan nga dili mahiusa kang Kristo, mao na magpabili na sila sa kalibutan. Unya ang mahitabo na makapasipala sila aning Espiritu Santo. Mao na kay nasayo naman ta nga ang makapasipala ani dili gid mo pasaylo karon obisan kanusa. Mao na nga ikaw karon nga namati, kung sundon lang nato ni ang kasulatan, makita nimo ang kamatuoran. Kay ipadayag na sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Dili nato na makuha ni bisan kinsang tao. Pagbuot na sa Dios. Kung mo na maiusat ang Kristo. Kung ikaw na anang Kristo, wa nay makigbato ka nato. Kung mo ni gisulti sa kasulatan nga, ang tanan nga niusa ni Kristo dili wala gyud makapahimulag. Ug mo ni atong mabasa paminawa. Paminawa ni kaning basahon ako kining sa Juan 15. Paminawag maayo tin-aw kay ni siya. Timan ang akong isulti, ang kasulatan wala magkinahanglan nga masaysay ni sa tao. Ang kasulatan walay interpretasyon. Paminaw lang og unsay gitudlo sa kasulatan alang nato. Tuhoin ni moabri ang imong salabutan o masayran nimo ni makasabot ka. Wala ni lain pa kundili ang kasulatan lang may magtudlo kanato. Ug mo nitong mabasa, kung ikaw magatuo, mo ni gipasabot diri. Si Jesus mao ang matuod nga punuan sa paras. Mo ni gipasabot sa kasulatan no.
15:1 sa Juan. Ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Putlo niya ang tanan kung sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo og mamungag daghan. Sa 3, nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Timan na nato ni siya. Kining mensahe, kining pulong ni Kristo mao ni makapahinlo nato. Balikon ako. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kun magpabilin kamo kanako, sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kun magpabilin kini sa punuan. Kinahanglan magpabilin ta sa mensahe mo barog ta pinaagi sa pagtuo. Kay kun mabuwag ta ni, dili kita kapamunga, dili ta makabuhat. Padayon, ako ang punuan sa paras o kamo ang mga sanga. Muna si Kristo ang ulo sa iglesia o kita ang lawas. Ako ang punuan sa paras o kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako og ako diha kaniya, mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako may sama sa usa ka sanga nga ilabay o malaya. Pamuniton kini og itambog sa kalayo aron masunog. Kung magpabilin kamo kanako og ang akong mga pulong magpabilin kanyo, makapangayo kamo bisan unsa og madawat ninyo kini. Timan na nato ni siya. Kung magpabilin kamo kanako og ang akong mga pulong magpabilin kaninyo. Kini mensahe. Mupuyo ni sa kasing-kasing kanang giingon ni Kristo nga bag-ong kasabutan nga ibutang nako sa ilang hunahuna o islat sa ilang kasing-kasing. Mao ni siya ang kamatuoran nga mensahe. Pabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa o madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan o sa ingon ini kamo mahimong akong mga tinun-an. Kaya sila man ang mga pruiba, mga bungas, mga sanga. Nahigugma ako kanyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Sama nga ako, nagtuman sa mga sugo sa akong amahan o nagpabilin sa iyang gugma. Tinaw kay ang gisulti, unsa man ang buot pasabot ani kaning mensahe sa maayong balita may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Gisultihan ko kamo niini aron mahibaluan ninyo ang akong gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo paghigugmaay kamo sa mga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Kamo akong mga higala kun buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko kamo tawgon nga mga sulugoon kay ang sulugoon wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinuon tawgon ko kamo nga akong mga higala kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog kog gikan sa akong amahan. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili ug nagtudlo kanyo aron kamo manglakaw og mamunga og bunga nga mulungtad busa ihatag kanyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Kini mao ang sugo ko kaninyo paghigugmaay kamo. Mao ni siya ang gipasabot sa kasulatan nga kinahanglan naata sa gugma ni Kristo. Magpabilin ang mensahe dawato na to pinaagi sa pagtuo nga kana magpabilin na sa atong kasing-kasing. Walay makapahimulag na to ana. Ug mao ni gipasabot sa kasulatan nga ang tanan nga nahiusa
Gugma sa Dios diha kang Kristo Hesus. Oh. Muna ang pabilin sa gugma, magpabilin ako sa gugma o pabilin sa gugma sa amahan. Muna walay makapahimulag. Oh. Gugma sa Dios diha kang Kristo Hesus. Mabasa na to sa Roma 8:31. Kini ang mensahe nga gipasabot sa kasulatan nga gitudlo alang sa tao. Usama kanimo karon nga namati. Kita tanan nga makabati ani. Hasta ako nga nakabati pinaagi sa akong dalungan ang tagsa-tagsa nato ang gisultihan ani. Mao na nga sa matag pulong diri nga atong mabati, ato ning isulod sa atong hunahuna ug sa atong kaugalingon ta magasose. Ingon ana ang pagpamati sa pulong sa Dios. O padayon ta. Sa 8:31 sa Roma. Karon unsa may atong ikasulti mahitungod nini? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makig bato kanato. Mao ni timan-an nato. Kung naata na Kristo walay magkapamulag kanato. Kung magpabilin ta sa punuan, makabunga ta. Sumala sa akong gibasa. Kato sa Juan 15 nga nagasugod. Balikon ako. Roma 8:31. Karon unsa may atong ikasulti matong mahitungod nini? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato. Mao ni timan-an natong maayo. Kini dili gini masayop ang kasulatan. Tinaw kayo. Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato. Kung wala magdumili ang Dios sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon alang kanatong tanan, dili ba hatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas sa pagsumbong sa mga piniling katauhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. Timan na nato ni siya. Kung ikaw mudawat pinaagi sa pagtuo, may usa na tanang Kristo, kinsay mangahas sa pagsumbong sa mga piniling katauhan sa Dios? Ang Dios mismo mag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sadaan? Wala. Sa tao, mahimo makabutang-butang. Pero ang Diyos, perpekto gid ang iyang mga buhat. May makahukom ba kanila nga sila sadaan? Wala. Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay o gibanhaw o gatuwa siya sa tuo sa Diyos. Nangalyo po alang kanato. Busa kinsay makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo. Muna kung magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga. May makahukom ba kanila nga sadaan? Wala. Si Kristo Jesus mao ang magpakamatay gibanhaw o gatuwa sa tuo sa Dios o nangalyo po alang kanato. Busa kinsay makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo. Ang kasakit ba? Ang kalisdanan, ang mga paglutos, ang gutom, ang kakabos, ang katalagman o ang kamatayon. Sumala sa ingon sa kasulatan, tungod kanimo na miligro kami sa tanang panahon, naisama kami sa ihawunon nga mga karnero. Mo ni ginasulti, pero unsa diri sa 37, dili hinuon taliwala niining tanan, may hingpit kitang kadaugan pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o ang mga langitnong pamunuan o mga gahom o ang mga butang karon o sa umaabot nga kapanahonan. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa nga bisan unsa nga mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mo na tin-aw kay ang gisulti sa kasulatan. Wala gyud makapahimulag kanato ug mao ni sa gisulti diri sa Juan 10:30. Mo ni ang atong mabasa.
Tin-aw kayo ang gipadayag sa kasulatan ug mao ni ang atong mabasa. Juan, sa Juan 10:25. Si Jesus mitubag, Juan 10:25. Gisultihan ko na kamo, apan wala kamo mutuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan, mao ang ako saksi. Ang gisultihan ani ni Kristo katong mga tawo nga wala mutuo kaniya. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan, mao ang akong saksi. Apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Mao ning giingon sa kasulatan nga dili tanan ang mudawat sa maayong balita. Ipasabot. Ug mo tong ipasabot dito ganina nga walay makapahimulag sa tanan nga naa ni Kristo, pero kining mga tawo nga kaatuban ni Kristo kaniadto nga wala mutuo. Mo ni ang iyang ipasabot niyo. Ang akong mga karnero namati sa akong tingog. Nakaila ko kanila og sila nagsunod kanako. Maghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili gayud sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga maoy naghatag kanila nga ri kanako labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ako ug ako ang amahan usara. Mao na kung naata ni Kristo walay makapahimulag kanato. Kung naata sa Dios wala gyud makapahimulag sa gugma sa ni Kristo. Mao na gipasabot sa kasulatan. Kini mao ni ang mga mensahe nga angay natong masayran og dawaton. Dili na ni siya wala na tay ikadugang bisan unsa ani. Tin-aw kayo. Nga kinahanglan magpabilin ta ni Kristo aron makabunga ta. Kay kung dili ta magpabilin, pamulungan asa nga pamutlon og ilabay og pamuniton og isugdod sa kalayo. Muna siya ang wala mahiusa kang Kristo, wala sa gugma ni Kristo. Mo nag-iingon dito nga ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalo nga giandam sa yawa og sa iyang mga manulunda. Mo nasama kanimo. Panahon na nga makasugod ka pagsusi sa kasulatan. Hinumduman gyud na ang giingon sa kasulatan nga kinahanglan gyud ang tawo magausisa. Unang Juan 4:1. Mga igsoon, ayaw niyo tuuhi ang tanang nagpatuo ang espiritu ana kanila kun dili usisa. Kung ang espiritu nga ana kanila iya bagayod sa Dios. Kay daghan ang dili matuod nga mga propeta nga nanungha sa tanang dapit. Ug mao ni ang atong kapanahonan karon. Muna kung ang tao mubasa, mamati ug mutuman, bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Mao ni ang gipasabot kung naata ni Kristo walay makapahimulag kanato. Bisan unsa ang kamatayon dili makapahimulag kay gipasabot sa kasulatan ang kamatayon kadaugan sa mga tawo nga nagatuo kang Kristo. Mao ni timan-an ginatong maayo kay pag-abot sa panahon sa iyang pagbalik ang unang mabanhaw kadtong nagtuo kang Kristo. Mao na nga kung naata ni Kristo mobarog kita pinaagi sa pagtuo nga matinud-anon wala gyud makapahimulag kanato. Sumala sa kasulatan. Ug nasayod ka nga ang kasulatan nagsulti sa kamatuoran o walay bakak nga nagikan sa kamatuoran. Muna kung matuman sa tao nga naanatan ni Kristo, naiusatan na atasamahan. Wala gyud makapahimulag mo na atong timan-an. Unsaon man nato na pagkasayod, pinaagi na sa pagbasa nato sa kasulatan karon. Mo to mga parte nga akong gibasa nga angayan natong tuhuan og dawaton nga kinahanglan magpabilin kita ni Kristo. Naagi ta ni Kristo. Usa sa mga tinawag og pinili nga sama kanimo kung nakabati nga ang akong mga karnero mamati sa akong tingog ug mosunod kanako. Mo na timan-an nato og maayo. Unsa ang angayong buhaton? Magtuki ka sa kasulatan. Ako nakita ko ninyo diri sa pareaning sa YouTube o sa Facebook. Ang buluhaton nako mao lang ang pagdasig sa mga tao.
Pag-abri sa salabutan aron masugdan ninyo ang pagtuo ug magsugod na kamo pagtuki, magsugod na ang matag usa kanato pagpangita sa atong kaugalingong kaluwasan. Walay tawo nga makahatag nato ana kay kita jud ang magbuhat ana. Kita mo ay magbuhat sa atong kaugalingong kaluwasan. Mo nang sama sa akong gingon. Samtang nagbasa ko diri kamo namati. Ang matag usa nato kadalungan kita makabati. Ako kitang tanan. Nadungog nato ang mensahe nga gibasa. Musulod na sa atong lunggan. Mo nagikinahanglan tuhuan nato na siya para mapuyo na sa atong kasing-kasing. Mo na sa atong pagpaminaw sa mensahe. Ang atong kaugalingon diri nato na itutok. Ayaw gud paghuna-huna ngadto sa laing tao. Kay kadaghanan nga akong maistorya nga tao. Muingon ko nga panahon na karon, panahon na nga ang tao magtuki gyud sa kasulatan. Kay kita ang maghatag, kita ang magbuhat sa atong kaugalingong kaluwasan. Pero unsay itubag, yano kayo ang pagpanubag. Daghan mag-ayron di man yun makatuman ana. Kana mga pagasulti, ilhanan lang na sa mga tao nga wala masayod o dili magtotoo. Mao na nga samtang magbasa ta sa kasulatan ang atong dunggan nakabati, ang atong kaugalingon may atong susihan. Kay mo na kana pagkasulti, magbasa ang iyong hunahuna tuwa sa laing tao. Mo na giingon ni Kristo nga unsaon man niyo pagkuha sa puling sa imong isig ka tawo nga na may truso nga nagbabag sa imong mata. Mo na si ang may tabo sa tao. Kanang sobrang gigamhan sa garbo nga naghunahuna nga naasay kay balo. Mao na ang mas masulti. Daghan mag-ayron makadungog ana mabasa di magina sila mutuman. Kana mga pagpanulti, kana mga sinultihan sa mga tao nga wala masayod o walay pagtuo. O labaw ana ang garbo mo ay nagpatigbabaw. Kay ang ilang hunahuna sa tunada lang sa pagpanulti murag perpekto na nga tao ang nagasulti ana. Daghan kay ako atubang ana nga mao nay mga sinultihan. Muna hilumduman lang nato nga mabasa sa kasulatan nga nag-ingon sa mga mudungaw ka sa tubig ang imong hitsura mo imong makita. Mao po ni kung magbasa ka mudungaw ka sa kasulatan gitudluan po ka sa Dios ug kinsa ka. Muna magausisa ta sa atong tagsa-tagsa ka kasing-kasing ug una-una. Dili ta magtan-aw dito sa laing tao. Kinsa ka man nga mukuha sa puling sa imong isig ka tawo nga naamay truso nga nagbabag sa imong mata. Ug mo to si Kristo, buang kuhao sa nang truso nga nagbabag sa imong mata aron makuha nimo ang puling sa imong isig ka tawo. Muna wala tay katungod sa pagpanghilabot ana mga bahina. Ang atong katungod, ang atong pagpangita sa atong kaugalingong kaluwasan. Ang pagtuki, ang pagpangita ani. Pag makatuon na ka, nakadiskubre ka na sa imong kaugalingong kaluwasan na huptan na nimo ni, musulti po ka sa kamatuoran aron po kadtong namati, maabri po ang salabutan o makatuki po sila ani. Mahimo nga mga usa na sila, mausa sa tanang magtotoo. Kay kining mensahe, mauni ang nagtigom sa iyang katawhan. Mao man gani ni hinungdan nga ngano nga dili gini ma-explain, dili masaysay o wala maghatag ang Dios ni bisan kinsang gahom aron pagsaysay sa tanan niyang nabuhat. Dili na to matukib ang tanang gibuhat sa Dios. Mga tao, kita mga tao tungod sa ato ang garbos sa kapag mapaytason. Magbasa sa kasulatan, daghan kay mulapas aning kasulatan. Muna ako nakita. Kana sila, usala na sa nagpaila. Katong gisulti ni Kristo nga, ni anhi ako, kay gisugo sa man, apan nganong dili ka mumuto, katong ibasa na ko ganiya sa 8, tusugod. Muto siya ang mga panahon sa iyang pagministeryo nga wala mutuo ang mga tao. Mao po ni sa ato pong panahon sama karon nga ako nga nagabasa. Kung ikaw dili pud ka mudawat og mutuo, makauban gihapon antong mga tawhana nga nag-una nga nagasupak. Mao nay mahitabo siya.
Mao na nga gikinahanglan ang atong kaugalingong unahuna, kinahanglan naagita sa husto nga pangunahuna. Kinahanglan hingpit ka pagpaubos. Kinahanglan hingpit ka nga muila nga kabus ka sa mga butang nga espirituhanon para masakop ta sa paghari sa Dios. Kay kun mo gunahuna ganita nga dunay kahibalo, musira ang salabutan nimo mo nang digid ka kasabot. Ug mao nag-iingon sa kasulatan, ang tao nga naghunahuna nga siya nasayod sa pagkatinuod wala masayod sa angay niyang mahibiluan. Mao na ang kamatuoran nga angayan natong huptan o pangitao nato na siya, dili nato na makuha ngadto sa gawas. Dili ra nato na makaplagan mo na dili na kakinahanglan mo gawas pa sa imong balay. Kung wala kay kasulatan, palit. Gamay ra baraton ni kayo. Makapalit yun ang tao, ani. Pagkahuman, tudluan ka. Tuho ilang tanan ang gisulti diri sa kasulatan. Kung unsa ang angayang buhaton, tuho gina siya kay makabuhat ka gyud. Kay tungod sa gahom sa pagtuo, mabuhat sa tao ang ipabuhat sa Dios tungod kay pinaagi sa pagtuo magpuyo ang Dios, pinaagi siyang espiritu. Tungod kay naaman ang espiritu sa Dios, mao na sa Pilipos 2:13, magbaton og kahadlok. Kay ang Dios nga naa sa sulod ninyo, mao'y maghatag kaninyong tinguha sa pagtuman sa iyang kabubuton. Mao na nga nganong makabuhat ang tao. Dili ta makabuhat sa atong kaugalingong pangisip, sa atong kaugalingong kahibalo, kung dili nato ipasubay diri sa kasulatan. Mao na ni panahon nga makat-on kitang tanan. Usa lang ko sa mag-abri sa salabutan sa tanan nga magatanaw ani. Nga gikinahanglan kita nga magabasa sa kasulatan. Kay mao man nagitudlo nga bulahan ang mubasa ug ang mamati. Ug mao na nga gikinahanglan ka mubasa mag-usisa. Kay ang prueba nga gihatag sa kasulatan sa pagwali ni Apostol Pablo ngadto sa Berea, madasigon kayo ang mga tao nga namati. Gidawat nila ang mensahe sa maayong balita nga giwali sa mga apostol. Ug ang ilang gibuhat, nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw. Aron pagtino kung tinuod bagyod kani mga butanga kadtong giwali sa mga apostol. Ug mao po na nga kita karong namati nga kanang atong gituhuan nga magwawali o sisahon pud na nato sa kasulatan kung tinuod ba yun ng mga butanga nga ilahang gipanulti. Kay kini mao'y magpamatuod. Kung nagsulti sila og tinuod, ang kasulatan mo saksi ni nga sila wala magbakak. Mao nay kamatuoran nga angayang buhaton sa tao. Kung dili ta mutuman pagsusi ani unsa may atong mapaabot. Musalig na lang sa tao. Sumala sa kasulatan. Ug ang musalig sa tao unsa may mapaabot. Nga nag-ingon man ang kasulatan, alaot ang tao nga mutalikod kanako ug musalig hinuon sa tao ug sa kusog sa tao. Wala tay mapaabot bisan unsa. Mao na ikaw higala ug kinsa ka man tagadiin ka man. Panahon na nga mag-abri ta, kitang tanan mo abri ta sa kasulatan para makaplagan nato ang atong kaugalingong kaluwasan. Kining kasulatan nga gitawag og balaang kasulatan, kini mo'y magatudlo kanato. Dili ni siya madugangan o wala na ilaing libro pa mga magamit nga mao'y pasaksihon aning kasulatan. Kay ang kasulatan wala ni magkinahanglag saksi. Kay si Kristo mismo ang nagasulti. Wala ako magkinahanglan sa pagsaksi og tao. Apan gisulti ko lang kini aron mga luwas kamo. Mauni ang kasulatan, wala ni magkinahanglan nga dunay tao nga mosaksi. O magkinahanglan og dunay pay libro nga mopamatuod ani. Kay sa ako nakita kanang gitawag nilang referensya nga mao kunoy mo pamatuod. Tan-awa ang kasulatan og muuyon ba?
dili gyud niya siya mahitabo. Kay ang tanang panghitabo sa dagan sa kalibutan, propesya na gihisgutan na sa kasulatan o makita nimo ng katumanan. Mo nagisaysay sa kasulatan na daan. Pero pagsultihan na sa kasulatan kung unsa ang nahitabo sa kalibutan, ang imong tan-awon kini lang diri nga mao na makita nimo nahitabo sa kalibutan. Pero katong mahitabo sa kalibutan, dili to siya pwede nga mobalik diri. Kay ang kalibutan lahi. Mao na ang pagtulunan nga iya sa kalibutan makita ninyo ang kalainan o sa pagtulunan sa espiritu. Makat-on ka sa hingpit pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa pagbaton og kaalam nga gikan sa tao. Ang kaalam nining kalibutan na gitawag sa kasulatan binuang alang sa Dios. Ang atong kahibaluan ning kalibutan na dili gyud magamit atubangan sa Dios. Kanang paggamit na to og nagkalain-laing pinulungan dili gyud na magpulos atubangan sa Dios. Kay mismo ang kasulatan nagasulti man. Nga ang pagsulti og lahi nga pinulungan ilhanan lang sa dili mga magtotoo. Sama kanako, naata sa Pilipinas, nagamit ko sa akong kaugalingong lingwahe tungod kay Bisaya man ko. Muni ang mga mensahe na ang mga bersikulo. Kung unsa ang tribo sa tao, paghatag nako sa bersikulo, basahon na. Kung unsa ang imong lingwahe, mo'y gamito nimo nga maora putoy para nimo. Kay kanang giingon sa kasulatan nga nasa unang Korinto nga kinahanglan magpahamtong kamo. Magmahamtong kamo sa maayong butang pero inosente sa mga butang nga dili maayo. Muna kanang pagpakaron ingnon. Muna hinungdan nga ngano nagasulti ang kasulatan nga matnguni nga dili kamo malipat sa matngon nga dili matuntos lipat-lipat sa tawhanong kaalam. Maunay mo linglas sa tao. Mo nagigamhan na sila sa ilang garbo o mo na ang buhat pulos pagpangyubit mo na siya makita nimo. Ganong hitabo ba na tungod kay ang kasulatan nagasulti ana? Ug ang kasulatan dili man gyud masayo. Mo na matnguna na sama kanimo nga ikaw usa ka man ka sa magtotoo. Kinahanglan po ka nga mag-ausisa na wala ba ka kausapod sa mga nabugal-bugalon. Usa ba ka sa nagsalig sa imong kaugalingon kanang giingon nga binuang ang pagsalig sa kaugalingon mong una-una. Basig usa po ka ana nga nagbaton anang huna-una. Mao nay atong matngunan og maayo. Sama kanako nga ikaw naghupot aning kasulatan. Susiha ang imong kaugalingon kay ang kasulatan nagasulti nga bulahan kamo kung bugal-bugalan. O butang-butangan sa tanang matang sa dautan tungod sa pagsunod niyo kanako. Muna susiha. Magsusi ta ang matag usa kanato nga naghupot aning kasulatan kung dili ba kata usa sa nga bugal-bugalon. Ingon ana. Muna nakita niyo diri. Sama sa akong gikasulti daghan ang akong atubang nga pangutan-on ko ipaila akong pundok. Muna ato makita sa kasulatan kinsabay mga apostoles nga nagwali sa kasulatan nga nagpaila og pundok. Kinsa ba sa mga apostoles nga nagsulti nga sila ang tinukod o sila ang tinuod? Mao na nga akong gigamit sa panahon nga nakaatubang ko og mga tao. Mao tong giingnan ako. Nakabasa ka ba sa kasulatan nga ang mga sinugo sa Dios kay mga apostoles man nga mo'y gisugo pagpanglakaw o magsangyo sa may balita? Makabasa ba ka sa kasulatan gikan diha sa mga buhat ngadto sa gipadayag nga sila nagpresentar sila nga maupundok nga sila ang tinukod, sila ang tinuod. Muna, kung kinsa ninyo diha ang nakakita na nga dunay mabasa ana, pero dili gina makita sa kasulatan. Muna nga kinahanglan magmatnunta kay ang tao aning kalibutan ang mga kalibutanon gusto kayo og daygon.
gusto kay pakpakan ginadaig sa tao. Muna magasusit ang matag usa nato nga kay kita ra bang tao og daygon purti natong garbuhan na hinuog samot. Basig wala nimo ni gibasa sa wala nimo ni gihatagag dili ning giingon sa kasulatan nga alaot kamo kung magdaig kaninyo ang tanang mga tao. Kay mausab kana ang ilang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mga mini nga mga magtutudlo og mini nga mga propeta. Kay ang mga mini nga mga propeta ginadaig gikan pa sa unang panahon ug hangtod sa atong kapanahonan karon. Kay dili man ni mausab ng kasulatan. Mao nang gikinahanglan nga magatuki ta. Wala ko'y pundok nga ingon naghiskot ko nga kini muna wala. Kundili ang gisulti sa kasulatan mo lang ang akong gihatagan og guide o prueba kung makakita ka ba nga nagpaila sila. Pero nagtudlo ang pagtukod na anay patukuran na daan nga wala nay laing gipahaluna gawas sa napahaluna na. Mo nga dili gininis di na ni siya mausab. Ang atuan ni igo na lang tag mudawat ani. Kini mo ay magtigom kining mensahe sa maayong balita. Mao ni ang nagtigom sa iyang katawan. Mao ni ang nagpili. Mao na ang pagpili sa Dios pinaagi sa maayong balita nga among gisangyaw kaninyo. O kung saon nato na pagdawat pinaagi sa pagtuo. Mao na nga sa atong pagkinabuhi. Dili gid ta makapakaron inon atubangan sa Dios nga moingon ka ikaw magtutuo ka aning kasulatan, nagtuo ka aning kasulatan. Kadaghan lang usa lang sa ako ang bayaw na istorya nako sa una nga maghiskot ko aning kasulatan gitubag ko niya nga ako Flor suito kaayo ko anang Biblia kay Biblia man ang malitok. Di ako gipaminaw. Sige ko paminaw pagka mo nagsisiyag sulti nga nasayod ko unsay nasun sa kasulatan. Di ako nginan ikong suito ka pero ang imo gipanulti wala man lagi na masulat. Wala magpasabot nga giinsultuhan ako kundi gisulti nako ang tinuod. Kay kini magong kasulatan wala dili ni pwede nga magpakaron ingnon tani. Nga bisan wa ka masayod mo ingon ka nasayod. Unsa mi giingon sa kasulatan? Ayaw libungi ang imong kaugalingon. Ingon nga makalimbong ka sa Dios. Nga mahimo ka magpakaron ingnon lang ka nga nakahibalo ka na anak kay pagtuo, dili ta makalimbong sa Dios. Sa atong pagpakaron inon kita rin naglimbong sa atong kaugalingon mo niyon. Ayaw limbongi ang imong kaugalingon ingon nga makalimbong ka sa Dios. Mo na nga kung mag-ausisa ka na ka sa lig-on nga pagtuo. Dito nakakabaton. Mabatonan nimo ang pagkinabuhi nga espirituhanon. O dito nung makita ang kinabuhi sa kalibutanon o sa mga tao nga espirituhanon. Ang mga kalibutanon dili makaila sa mga tao sa katawhan sa Dios, sa mga taong espirituhanon. Di na sila kaila. Pero ang mga tao nga espirituhanon makaila sa mga tao nga iya sa kalibutan. Ang mahimo lang sa kalibutanon kana ra yung pagbugal-bugal. Wa kay alamag kinahanglan kang tudluan, kinahanglan na ay mag-guide nimo. Mao na ang ikasulti sa mga kalibutanon. Kay pareha nahiskutan ng kayong pagkiglantogi. Dunay mga tubang nako nga kita na po madibati. Gitubang nako nga wala man ko'y nakatunan anang gitawag og debate. Kay kanang gitawag nila debate, maayo kayo nga ug nagdebate sila. Ingnon tong isa ka at mga wa day ka kahibalo unsay balaod sa debate. Ina na kalibutanon man wala man din sa kasulatan. Ikaw wala ko'y nakatunan anang gitawag og debate. Ang ako lang nakatunan mangutan ako og asa man ang mabasa imong gisulti. Mura ko nakatunan na. Wala na ko magbaton anang parehaan ng kahibalo nga inyong gihuptan nga. Wala na ko nang masayri kay wa man ko magtuon na. Ang ako ang nahibaluan lang. Nagbasa ko sa kasulatan o nagatuo ko. O diha ra pud taman ang akong kahibalo. Nagikan sa akong pagtuo. Dili gikan sa ako ang kaugalingong panghuna-huna nga buhat
nga analisar niabot sa kungunahaw na dili na siya mao. Nga ang uban gitudloan og tao unya mo nang garbo kayo kay sikwan ipresentar nila nga sila ang magtutudlo. Wala lain magtutudlo. Mo man gini ang kasulatan ni Igono. Ayaw ka mo pagpatawag og amahan dinhi sa kalibutan. Bisan kinsa ayaw tawaghang amahan. Kay usara inyong amahan nga tuwa sa langit. Pero makadungog mo na, di gin mo tuwa na. Og ayaw usab ka mo pagpatawag og magtutudlo kay usara ang iyong magtutudlo nga mao ang Mesiyas. Pero ngano nga naigiingon di magtutudlo? Naay magtutudlo sa katawhan sa Dios. Mo na mailhan nimo kung naana kay kahibalo, makahibalo na ka sa iya sa Dios o dili sa iya kanang sa kalibutanon o sa mga taong espirituhanon. Kay ang mga sinugo sa Dios magsulti sa pulong sa Dios. Kinsa man ang mga sinugo, mauni kaning mga apostolis. Ang ilang gisulti mo na pulong sa Dios. Ang sinugo sa Dios magsulti sa pulong sa Dios. Og sa walay sukod ang Dios maghatag kanila sa ilang espiritu, magbubo sa ilang espiritu. Mao na nga sa ilang pagdawat sa Espiritu Santo katong sa Pentecostes, mao to diyan pagsugod sa ilang gimbuhaton. Mo nang naa sa mga buhat nagsugod. Mo to dito na sila nagsugod sa ilang espirituhanon. Mo na minanduan na sila sa espiritu. Mo na nga dili ni siya masaysay ni bisan kinsang tao. Mo na nga kung dili ka mo dawat ana, mo na magsusi ka sa imong kaugalingon. Mo na nga dili gid mo makadungog nga ako nagpresentar ko o kinsa ko. Ako usa lang ko kayano nga tao, usa kayano nga magtotoo. Nga usa sa magtotoo nga ang kasulatan tinuod yun. Ug mao ni tungod sa kahibalo, tungod sa akong nasayran ang kasulatan nagasulti. Nga ang gisulti ko kaninyo nga kamuroy nakabati, kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban. Mao ni kadaghanan ang tanan nga magabasa ani nga makadawat sa kamatuoran, kinahanglan jud kamo sulti ngadto sa uban. Muna ko kaniadto hadlo ko. Kay ma-question, pananglitan na ay mangutanan ako kinsa may naghatag nimong awtoridad. Ang awtoridad sa katawhan sa Dios dili gikan sa tao. O wala sila papel nga gigunitan para pagmamatuod nga ikaw sinugo ka sa Dios. Pero di sa kasulatan makita ni mo diri nga si Apostol Pablo gitagaag awtoridad, nagdawat siya mga papel, gitagaan siya sinulat nga awtoridad, gitagaan sa mga pare aron pagdakop sa tanan mga nagsubay sa dalan. Muna siya ang awtoridad sa kalibutanon. Naa sila mga papel. O mo na ang mga membro nakasulat, mo na mahibalaan nila pila sila kabuok. Pero ang sa langit, walay listahan sa katawhan sa Dios, kundi listahan sa kinabuhi nga na dito sa langit. Mauna siya ang nakarecord diri. Mo na sa kalibutanon, nakalista og pila sila kabuok. Ingon na ang ako nakita, ang kalainan. Mo nang niingon si Apostol Pablo nga walay makalimod unsa kadako sa tinago sa atong relihiyon. Kay walay bisan usa ka tawo nga tagagawas nga nakaila. Ang nasayod lang og makaila kadto ra pong katawhan gihapon sa Dios. Kay makaila man sa pagpanulti. Kay usa ra man ka espiritu ang nagamando. Unsa man nga espiritu. Kining mensahe nga niingon si Kristo, ang ako mapulong espiritu o kinabuhi, dili kini mahimo sa unod. Mao ni nga dili ta makapasipala ani. Kay ang magpasipala ani dili gyud pasaylo karon ubisan kanosa. Mao ni matguna na to og maayo. Balikon ako pag-ingon nga kamo kita usa lang sa magtotoo. Kitang tinuod kita. Kung mudawat ta sa mensahe, usa ta sa mga magtotoo. Kay kinikaplastar naman ni siya. Kung makat-on na po ka, ang imong buhaton ang pagbasa na po na ipamati sa tao. Kay ang kasulatan nagasulti man,
nga kinahanglan ang mag-alagad sa Dios, magtudlo sa hustong paagi. Unsa man ang pagpaagi nga husto nga paagi sa pagtudlo? Pagkugi o basa sa kasulatan at tubangan sa kadaghanan. Maura na siya ang pagtudlo sa kasulatan. O samas nga ako o ikaw ang mag-inusara nga nagabasa, gitudluan ka sa kasulatan. Muna kapag kasayod na kanana kay gihuptan nga pagtuo, maabri mo sa labutan, makasabot man kaani, mauna nga masama mo nako nga mosulti pud sa kamatuoran. Dili pinaagi sa tawhanon nga kahibalo nga gitun-an pa na sa bisan unsa o kalibutanon nga awtoridad nga duna kay gihuptan nga ikaw sinugo. Sama lang sa pangutana ni, gipangutana si Juan. Gipangutana si Kristo. Gipangutana sa mga Pariseo. Sa mga iskriba ug Pariseo, kanang mga magtutudlo sa balaod. Gipangutanan nila si Kristo. Kinsa may naghatag kanimo awtoridad nga ikaw magatudlo? Kinsa naghatag nimo awtoridad nga makabuhat ka aning mga butanga? Og mao to si Kristo nangutana nga pangutan-on ko kamo og usa lang ka butang, kung makatubag kamo tubagon ko kamo sa inyong pangutana. Mao tong ipangutana niya. Diin man gikan ang katungod ni Juan sa iyang pagpabunyag, sa tao ba o sa Dios? Kana mo'y kinahanglan nga kita ang atong hunahuna, hingpit yun nga pagpaubos. Muna ang mga tao nga dunay awtoridad nga iya sa kalibutan, mauna na mga papel, pero si Juan na ba? Kana mo na ang kamatuoran. Nagikinahanglan gid ang tao makat-on pinaagi sa pagtuo o dili pinaagi sa pangisip sa kalibutanon nga kahibalo. Matguni gyud nga dili ka matunto. Mo na nga usisa. Balikon ako ang katawhan dito sa Berea nga namati sa mga wali nilang Apostol Pablo ug ni Silas. Malipayon silang midawat. O nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw. Aron pagtino kung tinuod bagi mga butanga. Pagsusi kung kadtong mga butanga iling giwali mauban na sulat bagyod. Ug mao na gikinahanglan nga buhaton nato. Mo na ang ako nakita. Dili gina nato makuha sa kalibutanon nga pag-isip o walay makahatag kanato ana. Mao na nga ang kasulatan tin-aw kayo nga gipadayag dire. Panahon na nga ikaw magatuki ka sa kasulatan. Dili na kinahanglan nga taas pa ka kaig basahon nga maghunahuna ka nga lupko nimo ni siya. Dito lang ka magsugod sa maayong balita. Sa mga buhat kanang sa dos. Diha sa mga buhat. Diha na ka magsugod kay kana mao na ang wali sa tanang katawhan alang na atong tanan kay gihiusa naman ta sa Dios. Kay hangtod sa atong kapanahonan karon, sila gihapon ang nagtudlo kanato mao ni nga dili gid ni siya madugangan. Dili ni siya masaysay. Kay sila mga minunduan man sa Espiritu Santo. Mo na nga angayan nato na siyang dawaton sa hingpit. Mo nagiingon sa kasulatan, ngano nga kabulahanan nga gisaad sa Dios. Bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Kay sama sa gisulti dihay tao nga nisinggit sa tiliwala nga samtang si Kristo nagasulti. Usa ka babae nisinggit nga bulahan ang babae nga nagsabak og nagpasuso kanimo. Pero unsay gitubag ni Kristo? Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios og nagatuman niini. Mao na nga bisan unsay nato isulti nga bulahan si kuha bulahan siya. Wala na siya kapuslanan. Kay ang kabulahanan nga madawat sa tao ang pagpamati sa pulong sa Dios o pagtuman ani. Unsa ang pinaka angay tumanon? Ayaw pun ang isulti sa Dios kay silutan kaniya og ipailagin niya ang imong pagkabakakon. Mo nang wala gid kay mahimo sa atong kaugalingong pangisip.
Mao na og tubangan sa Dios, dili gyud magamit ang atong garbo. Dili magamit kalibutanon nga kahibalo. Kay ang kasulatan mismo nagasulti man. Tinuod nga kitang tanan dunay kahibalo, ug ang maong kahibalo nakahimo sa tao nga pagkamapaytason. Muna kay balo kay nagbasa di balo man ang unsay nasulat sa kasulatan. Pero nganong tuison man. Mo na nga kung dili ka magtuki ani ug dili ka mahingpit ang pagtuo, dili ka kasabot sa kamatuoran. Maminaw ka sa tao, nagtuo ka nga makuha nimo ang kamatuoran. Unsa may giingon ni Kristo? Kanang sa 8:31 sa Juan. Nga niingon si Kristo. Ug niingon si Kristo ngadto sa nanuo kaniya. Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayud nga kamo akong mga tinunan. Mo ni siya. Ug mo to sa pabilin kamo magpabilin gugma magpabilin kamo sa gugma sa Dios. Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayud nga kamo akong mga tinunan. O masayod kamo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kaninyo og kagawasan. Mao na panahon na nga ugsisa ka sa kasulatan aron mapagawas ka. Kung mutuo ka, makasabot ka dayon. Ditso yu ka og gawas. Kini mo'y magtigom o magdala sa iyang katawan. Wala nay lain pa o bulahan ka kung mubasa, mamati o mutuman. Kay pareha giingon ni Kristo, giingnon dito niadto ang mga igsuon ni Kristo. Niadto sa gipangita siya unya nakigsulti sa daghang mga tao unsay gisulti. Dunay tao nga niduol ni Kristo og niingon, ang imong inahan og mga igsuon tuwa sa gawas ug gusto sila makigsulti kanimo. Unsa may gitubag ni Kristo? Kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsuon. Ang akong mga inahan ug mga igsuon kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magatuman ani. Ug mo tong naapoy babae sa lain pong bahin nga pundok nga nagaingon, bulahan ang babae nga nagsabak ug nagpasuso kanimo. Pero unsay gitubag sa Ginoo? Bulahan ang noon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagatuman ini. Mao na buot ka bang mabulahan? Panahon na nga magatuki ka magabasa ka sa kasulatan. Ug unsa ang nasulat tuhoy? Ug unsa ang gitudlo nga ayang buhaton buhata? Kung nakulangan ka sa kaalam, pangayo ang kaalam. Kay ang Dios maluyon og manghitagon sa tanan. Pero kinahanglan nga mangayo ang tao nga wala gyud pagduha-duha. Kay ang magduha-duha sama sa balon nga bisan asa mo adto kun huypon sa hangin. Ug ang tao nga sama niini di gyud makapaabot. Mga makadawat siya sa iyang ipangayo kay maduha-duhaon man siya ug walay tumong sa iyang pagabuhaton. Muna naatanan diri sa kasulatan. Dili na nimo makuha sa gawas. Kung mangminaw ka sa gawas, dalhon lang ka na dito sa kaalautan. Muna nga nganong mag-ingon ko nga kung magbasa ka sa kasulatan, wala na magkinahanglan nga duna pa kay tao nga adtuon nga maoy imuhang patudloon nimo. Ang kasulatan, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios o mapuslanon pagtudlo sa kamatuoran. Nganong moadto man ka og tao nga magpatudlo man ka nga minanduan ni sila sa Espiritu Santo unya magpatudlo magpatambag ka og tao? Mao na ang kapakyasan nga mahimo nato nga isalig nato sa tao. Unsa lang ang gisulti kung ikaw magbasa nakulangan ka sa kaalam, pangayo sa Dios. Sundon lang ang tanan nga nasulat ani. Dili gyud kapakyason. Pero hinumdumi kinahanglan matinud-anon. Kay dili kita pwede nga makapakaroon inon at tubangan sa Dios. Dili ta makalimbong sa Dios. Ayaw limbongi imong kaugalingon, ingon nga makalimbong ka.
sa Dios. Kay nasayod ang Dios sa una-una sa tao. Nakita niya ang tanang buhaton sa tao. Nasayra niya ang kasing-kasing sa tao. Kay iyan ning giusisa. Muna nga sa ato ang pagkinabuhi, nagtuo ta nga ang atong kahibaluan ning kalibutan na magamit nato na atubangan sa Dios, di gyud nato na magamit. Mao na gideklara og gipadayag sa kasulatan. Muna nga sama kanako nga ako nag-auhang lang ko ninyo nga basa gid mo sa kasulatan. Ako dili ko makahatag sa kaluwasan, usa lang ang ug unsa ang akong nabasa mao ra muna ikong gibasa ipahibalo sa katawhan. Kay mao ra po ni ang akong gidawat. Kung nasayod ko nga mao ni ang nagtawag o nagatigom sa iyang katawhan, sumala sa nasulat sa kasulatan. Muna nga akong katungod, ang pagbasa lang sa atubangan sa tao, kung mudawat mo, dawato nimo ni mabulahan ka. Pag abot pud sa panahon nga ikaw na pud nakat-o na pud ka sa hingpit ani, musulti pud ka sa kamatuoran. Pero dili ka makahatag ang kaluwasan ngadto sa imong isikatawo, nasama sa imong pagdawat. Mudawat gihapon na sila sama sa akong pagdawat, pinaagi sa pagtuo. O dili pinaagi sa gahom ng kanang mga pulong nga gisulti. Kay kini kasulatan dawaton na niya, pinaagi sa pagtuo. O mao na patikan sa Dios, pinaagi sa paghatag sa Espiritu Santo, timaan nga kita iya na. Ingon ana ang tinago sa Dios ug dili gyud matukip sa tao. Nga daghan pa kay gamiton nga mga libro nga nagkalain-laing libro, wala laing libro nga maka nga musaksi ani nga moingon nga tinuod to, tinuod ni. Tanawa ang isulti sa ubang sa laing libro ug mutukma batir dili siya mutukma. Mao ni nga dili kini sa pwede nga dugangan. Daan na to, di ta makadugang ani, dili ta makakuon ani. Mao na nga tong pagkinabuhi, wala tay makaabot bisan unsa pinaagi sa ato ang kaugalingong pangisip. Og di na lang kukutob ako manghinaot nga kamong tanan nga nakabati ani. Gikahinangop ninyo kani mga mensahe. Hinumduman na to, kung kita naad na ni Kristo, wala gyud makapahimulag na. Magpabilin kita ni Kristo, magpabilin sa akong pulong o akong pulong magpabilin niya kanila. Kay kung wala si Kristo, wala gyud tayo mahimo. Ug mo ni siya walay makapahimulag sa katawhan sa Dios, bisan pa ang kamatayon. Kasakit, katalagman, paglutos, kagutom, dili gina makapahimulag sa guma sa Dios nga naaton pinaagi kang Kristo. Bisan ang kamatayon, tungod kay ang kamatayon kadaugan man sa mga tao nga nagtuo kang Kristo. Kay sa iyang pagbalik, ang unang mabanaw kadtong nagtuo kang Kristo. O kita nga buhi pa, bayawon sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. O kita uban na unya kanunay kaniya. Mao na ang kamatuoran nga angay natong dawaton. Ug ako manghinaot nga ipatik ni sa Dios tagsa-tagsa nato pakasing-kasing ug una-una aron mao kini ang magaamping kanato, magapahinumdom sa matag adlaw. Ug maghari unta siya kanunay sa atong kinabuhi aron mabatunan nato ang kalinaw. Magsangkap siya sa tanan natong gikinahanglan o maghatag unta kanunay og maayong panglawas. O sama sa gihapon sa dili pa ko manamilit, nasayod ka na sa kabulahanan. Kung atong mabuhat o gitudluan ta kung saon nato pagbuhat aron madawat nato ang kabulahanan. O dili lang ko kutog hinigalat Florentino sa tira nga niya sa tagom, manamilit kanyo magabi ka natong tanan. O hangtod na po sunod gabi makita na po ninyo sa Facebook ikan sa alas 7 nga to sa alas 8 sa gabi.